Nagsugod na og padala og mga sabina ang impeachment court alang sa pipila ka financial records ni Vice President Sara Duterte ug bana nga si Attorney Manasseh Carpio. Sumala ni Senate President-at-Arms Alfred Corpuz, lakip sa mga gipadalhan ang Bureau of Internal Revenue, Anti-Money Laundering Council ug pipila ka bangko. Giatagan kini og hangtod July 30 aron ihatag ang gipangayo nga mga records sa bise. Matud ni impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tongol, dunay mga mituman na sa sabina ug naghatag og kopya sa mga tseke. Bisan gitugutan sa impeachment court ang pagpasabina sa bank ug tax record sa bise, 5 ka senator judge ang nagsumite og pagbabag niini. Lakip sa mga gibabagan nila nga masabina ang records ni VP Sara ni atong dili pa siya Vice President. Samtang walay impeachment trial sa July 27 adlaw sa State of the Nation address sa Pangulo, lakip sa July 28. Ipadayon ang pagtaral sa July 29 sa bag-o nining schedule nga alas 10 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon.